Unsa may gusto ninyo, maawahi mo o mauna? Pananglitan, panahos kaon. Unsa may gusto ninyo, mauna mo o maawahi? Nanglitan, panahon sa pagtrabaho. Unsay gusto ninyo, mauna mo o maawahi? Maawahi. Panahon sa kasakit, unsay gusto nyo, mauna mo o maawahi? Panahon sa kalipay, unsa man, mauna o maawahi? Una. Mga buangon mong tanan. Gusto kita nga kung maayo gani, kita gyoy mauna. Unya, kung bati gani, kamulang diha. Kamulang diha. Ang Ginoo, basta mohatag gani siya og mga bahandi nga langit non, labi na ginang kalipay, kalinaw, kahiusa, kalambuan, kalampusan, og labaw sa tanan, kaluwasan sa kalag. Mohatag gani ng Ginoo ana, ang iyang hangyo nato, kinahanglan kita gyoy mag-una. Una siya. Muna diri sa unang pagbasa, si Gideon, ingon siya, ngano maning naulipon mamis mga Midianhon. Hain naman tong saad nimo Lord nga kami imong luwason sa among mga kaaway, nga mabuntog ng among kaaway. Ingon din Ginoo, ayaw pagsigyaw-yaw diha. Ikay una dito og kuan, atubang sa inyong kaaway. Di ba gingnan siya? Biyain ang imong gibuhat diha. Ngadto gamita ang tanan nimong kusog aron pagluwas sa imong katawhan. Niingon in taos Gideon, ha? Ako? Unsa ra gud ning akong pamilya? Ni ano Una, sige tagreklamo, Lord, nganong lisod man kay ni, sige manig increase ang mga paliton, nganong sige maning ka taktak sa trabaho, wa na may happy trabaho. Lisod naman kaayo, naputos na mamis utang, kinsa may mubayad ani mga utang. Sa may isultis Ginoo nimo, ikay o nagbayad sa utang, bayarin ang utang nimo. Ana nya, kung galisod na mo o pagkaon, ikay hatag, ikay panghatag og pagkaon. Ana, uy, kapobre na ko Lord. Ana, kapobre na ko, ako'y manghatag, lisod magikong kaon. Sige, panghatag dito. Pasabot, kung parte gani og hatag og kalinaw, kalipay, kaluwasan sa atong kinabuhi, kita untay mag-una nga agianan, instrumento sa maong mga kaayuhan. Muna ang mahal nga Birhen Maria. Pobre kay ni siya. Pobre. Wa sad ni siya klarong grado. Wa di man siya profesional. Unya, gigamit sa Ginoo nga agianan sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kisa may tigluwas na to, si Maria, dili oy, ang iyang gimabdos o iyang gianak nga mao si kusga. Jesus. Samtaw nang okay. Kusog-kusog asad kisa iyang gianak. Kana. Kinsa dinhi ang gustong manganak o Ginoo ta sa kamot? Di mo gusto nga mahimong agianan sa kaluwasan? Usbon ako, kinsay gustong manganak o Ginoo ta sa kamot? Sus, tulura ka mo kanang wa mo pataas, manganak mo demonyo. Okay, unsa may inyong ianak? Demonyo, dili man ka Ginoo. Ako mong taga second chance. Pamalandong maayo ha, unsa imong gustong ianak, Ginoo o demonyo, basta di kay kamo isa sa imong kamot, automatic ha, demonyo imong ianak. Sige, ready? Kani final na biyan eh. Nagtanaw biya ang mahal nga Birhen. Nga di ka gustong manganak o Ginoo. Sige, ready?
kinsay gustong manganak og Hesus. Okay, so wa nay chance ha? Kanang uban nga wa mo isa manganak mog demonyo. Mahimo ba nga kita sama ni Maria manganak sadta ni Hesus? Pwede ba dili? Sige, diha sa Bible, diha to'y kausa nga nagwali si Hesus niya purti mang daghanang tao. Ingon ani ba? Yang tao ni abot ang iyang mama o ang iyang mga igsoon. Kaya kana mga mga suod ni Kristo katong iyang mga apostoles, ang tawag ana iyang mga paryente igsoon. Ana, ningon dayon ang mga tao, ang imong inahan ug ang imong mga igsoon naas gawas gusto makig istorya nimo. Ingon dayon si Jesus, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsoon. Nya iya din gitan-awang katong naminaw niya ba? Siya, kini sila mao ang akong inahan ug akong mga igsoon. Kay kinsa tong maminaw ug magtuman sa akong mga sugo, mahimong akong inahan ug akong mga igsoon. So kanus ata mga anak o Ginoo? Kung maminaw ug magtuman sa iyang mga pulong. Mao tong naingon ang anghel diri sa unang pagbasa, kun motuman kaning akong sugo, ubanan kas Ginoo. Og ang kanang mga Midyanhon nga ingon ka nga mga lig-on kayo, mura ra nakig-away kag usa ka tawo. Ana, gaan kayo ang problema mga igsoon basta kuyog natong Ginoo, di ba? Kanang imong naong nga na problema ka kay bati kay kag naong, kuyog ang Ginoo bisag asa ka maglakaw, di ba? Moingon gina imong mga silingan, ala kagwapa nimo, kagwapo nimo. Kato bitaw gabi, sige daghang pa-picture, sige pa-picture, ana, sige nadyo mo hum nako la padiroy kagwapo dai nimo nako la Ginoo. Simbako. Second year high school ko, nanguyab ko sa ako unta tong ikatulong uyab. Ana, ibog kay ko sa akong classmate. Nya kanya laging kuwang tas kaon, siging pangarga, siging panguling, siging pamotos mangga ditos bukid. So ang naong sa nako, mura sa do kanang nangasunog ba? Sunog, daot. Pero ang akong kasing-kasing tambok, nangandoy nga higugmaon o nangandoy sad nga mohigugma. So sa ako dayon tong giingnan ng akong classmate nga sa una suwat-suwat pa man to unang text. So padaday kong suwat niya September 27, 1980. Classmate nga to. Kay birthday man to niya, di ko kalimot kay birthday mo na niya September 27, 1980. Niya ang sa una biya padaan na tong suwat, kisa may nakaabot pa na kanang suwat-suwat ta sa kamot. Kana mga tiwasono na mo, no? Kay wow, karon text naman lang ay so sa ka-text sugot dayon sa una suwat kana pag itong tulo ka stationary anya suwat to nga nagtarong hinayon nya pilon day kalima kay I love you very much kato pag yung scented katong na humot-humot ba. Sus, niabot naman lang og January 1981, wa man ko kadawat og reply. Nya kun mo ibid-ibid ko niya ba kanang maganana ta ba kanang mo sikit-sikit mulihay man. Ano jud kani siya? Pag abot nag Marso kay closing na nag class outing mi dito sa dagat sa may Talisay. Nagpalugar-lugar man sa dito ang kanahan dito sa kanabang baybayon ang ako mga classmate kinahibaw man sa nga nanguyab ko niya di ako sa gidol-dool dito daghan pa to sila nang gadua-dua nang gagbay mga balod ba naon sa tiil hangtod nga nang lakaw tong uban gipalugaran mi ba wa man sad mo lakaw di ako sang gisikit-sikitan ako kani sugod gyud kay romantic ayo ang environment. Ako din giingnan ako hapit na rabata mag-awa na ending na taan niya sunod tuig way siguro classmate pa tayo sa bitaw na gani na human na gyud tuig
Nako, naman ko'y gipadaan imong suwat. Imo to nabasa? Ing siya, oh, nabasa, oy. Nako, niya, sa may imong tubag ato, ingon din siya, na kay samin sa inyo. Nako, oh, naay samin. Ing siya, ako lagi ning i-verbatim ha. O niya, manamin sa ka. Nako, oh, manamin ko. Ingon din siya nga, niya, wa ka mauwaw ng naong nimo nga kabati nimo naong manguyab ka nako. Niya, dungan yung pagbarog ba? Niya, pinasinghag ba? O niya, wa ka mauwaw ng naong nimo kabati nimo naong manguyab ka nako. Barog dayon, lakaw siya nga to. Mura jukog na igo sa tsunami. Marabag nitamok ang kalibutan. Mga na to, nga akong gibuhat. Pag uli na ko sa amo, gitangtang na ko ang samin. Ako ramang usag apuyo sa balay. Itong gamayng balay. Usag sa kasamin, gitangtang na ko ang samin. Di na ko mo tanaw sa akong naong sa samin. Magsigil ako, bati kag naong, bati kag naong. Nya kay ingnon man ko sa akong mga igagaw nga ang kana bang imong naong liwat kay kas imong mama naglagot na sa ko sa akong mama nganong nakainahan kong batig naong. Sa una hilig man ko mosakay front seat nya kana mga front seat nga sakyanan so na naaman ay sa amin diha. Di na ko mosakay front seat kay kakita na ko sa akong saan batig kag naong. Ngay gani kay member man ko sa Legion of Mary usa sa among mga alokosyo dito gikan sa among leader niingon siya kung kita magsunod yun ni Maria, katubang kanaganing naaman si Maria ay virtue nga gitawag og amiable beauty. Kanabang makadani nga kaanyag. Ingin siya ang tanan nga magsunod ni Maria mahimo gina nga madanihon. Nya ang pagsunod ni Maria mao gyud ang pagsigi o higugma sa atong isig katao apil na nang nakapasakit nato nya ato yung smile ang atong naong ngadto nila kay kanang mupahiyong nga tao wa gyud batig naong basta mo smile gibalik na kong butang akong samin sa among balay sige na kong smile ko anak ko nya mutuyo ko anak ko ikaw anak ko nindot itanaw amo na to, gasige na kong smile. Gasige na kong ingon nga, wahi batig naong basta liwat ni Maria. Kanang magsigig rosaryo, magsigig og simba, magsigig higugma sa iyang isig katao. Ako na nang gisunod. Uy, na bright ko, naapil na kong top 10 overall. Overall sa una classroom ra ko ma-top 10 karon naapil na ko sa top 10 overall nakuan ako top number 5 usay mo top number 7 so sikat-sikat ko pag third year pag fourth year mahimo bitaw ko wing commander sa CET kay smiling nya smart nya snappy naagi ng tulo ka S wing commander na ko sikat na sus usa sa among mga gitawag o mga campus beauties baka na bitang mga gwapa-gwapa gyud sa atong batch oy ni dool nako nanguyab nako ako sang giingnan pag dool yan ako nya sige gisag ingon nga dugay na biya jud kong naghuwat nga manguyab ka nako nya mura man kog imong gi-ignore nya ako disang giingnan na kay samin sa inyo kani kabaos ko ingon siya oy nako nya manamin sa kan so nya magisa kong bagan niya na magani koy samin nako nya wa ka mauwaw ng imong gisulti nga kagwapa nimo gubot man gina mga laki dinhi tanan mga estudyante apil pang mga college students gubot man gina nimo nya imo kong sultihan ana nga mura ra man kog trapo ikumparar sa imong beauty di kahilasan ingon di siya bahala ng ubang tao diya tanang tao sa kalibutan mo ingong batik kag naong basta para nako ikay kinagwapuhan wa ko kapugong nasugot nako gopahan na ko uyab no dato unsa ang problema biaro nato ang problema nato kana bayang ang ato yung kaaway sa kalibutan karon kani bayang atong self image ganahan kita nga atong image nindot
Pero ang sekreto di ay paninduta ang imong isig katao. Tanawa ang nindot sa imong isig katao. Ay pagsigtanaw silang bati, kay nigtanaw nimo silang bati, mabati sa nang imong naw. Tanawa, tanaw nimo sa imong bana nga porting hubugag, kahubog. Ang naong sa animal. Anya ang imong naw, naon sa masad. Pangitaa ang nindot sa imong bana nga hubog. Paningkamot nga makakita kag unsay nindot anang hubog nga tao. Nagsukara pauli sa inyo, ana. Tukod-tukod pa niya, damaag naman dito, ana. Pangitag nindot, ana. Hindi mo kakaya, bintiwasas mong buwang dako. Kani urod na sa kwarta ni panuway dako. Ayaw, ang imong naong bati na kayo. Ang sabi imong buhaton, ingna, Lord, tudloi ko, give me wisdom, tagaay ko kaalam nga makita unta nako ang imong naong aning panuway dako. Unya kung mapaubsanon ka sama ni Maria nga abli ang kasing-kasing nga musulti ana, tagaan din kas Ginoo. Tingali ang usas isultis Ginoo nimo, tanawa ra gud galisod og lakaw. Pero nakauli pagid sa inyo. Tungod kay gitudluan na siya sa iyang kasing-kasing nga nangita na nimo. Bisan pag di na hapit maklaro ang daan, klaro pa niya ug hain ka nahimutang. Nya mingon dayon ka, hala no, bisan akong bana hapit na matumba sa kalisod paglakaw, iya pa jud kong gipangita. This is the proof ng akong bana. Grabe gid ang iyang paghigugma nako, dili mababagan sa iyang kahubog, iya jud kong pangitaon. Ingon di siyang duolon, I love you very much. Mingon imong bana, dunga ka diyan, pangkuwang ka diyan, arti-arti man kayo. Jadi, oy, love ka etika. Mao na gini ang akong pruiba nga bisag ikaw hapit na mamatay sa imong linaktan, pero nangita pa jud kang makauli og balay aron magkita pagita. Di ba? Mao na pruiba nga bisag nagkalisod na pangitaon pag yung kaniya. Kay wa pa na mahigugma nimo, niligid na dito. Way siguro to apa na musak ka sa silingan. Ya kay nahigugma man nimo ni uli gyud bisag nagkalisod. Nya imo pag yung kasaban. Higugmaa, gaksa. Nya mingon na imong bana, pagka nice gid ni akong asawa. Wa jud ko masayo pagpili aning kanahang dako. Nya sa iyang kahubog musuka din siya nimo, na musuka siya. Nari mingon din ka, mao na ni ang baho sa tinuod nga paghigugma. Di ba? Nya magkaaway mo, dili. Magmaoy ka, magmaoy siya, dili. Magubot ninyong pamilya, dili sad. Nga naman, nakita man nimo ang Ginoo dito, pasabot nanganak na ka o Ginoo, nanganak na ka og gugma, nanganak kag kalinaw, nanganak kag kahiusa, nanganak ka og kaluwasan. Ilom lagi mo mga yawaan. Mao na itong buhaton, mao na ito ipakita sa uban. Mao nga ingos Kristo, ang dato lisod kay pagsuod sa langit. Kinsa maning dato nga iyang giingon diri? Kanang dato nga murag ako'y hawod, ako'y magbuot. Ay supak-supak nako, musupak kaning pantel ka nako, papatay gid ka. Mao na di kasud og langit. Mga dato gihigugma ang ilang kaugalingon ug ang ilang bahandi kaysa ilang isig katao. Pero ang kabos nga gipasabot ni Kristo nga makasud og langit kanang tao nga kanunay nag-ingon, alagad ko sa Ginoo, alagad ko sa akong isig katao. Sige, lingihay mong tupad. Ingna sugod karon imo na kong alagad. Sige na. Ingna ba? Kaya niingon na ba ang Ginoo? Pala kong Father Joel, good, alagad ba ninyo? Kadungog ba kong Father Joel, inyong gipayaw-yaw, tibok lang, dagan na nga rin. Mo pag inyong gipakanta dire. O tanawas Father Joel, di ba nindot kig now? Siguro, dyan ko daghan nag-chicks. Kana ba mga chicks ba nga ihawonon? Kana ba mga piso ba? Ihawonon para pakaon inigpista. Naghisgot naman na siya nga, uihawa niya to mga manok Bisaya ha. Amo to iya mga chicks. Na nilain din inyong mga mata, mga yawan on, jud kay musta na no. Sige na, manindog na ta.